Kini ang Jerusalem Church of God maghatod kaninyo sa kamatuoran. Pagtugisulti sa tao nga siya, tuwa sa langit, layo apan. Nahibalo sa kasing-kasing, kung kinahanglan sa atong paglakaw. Padayunon talang, kay naa siya nagtanaw, nagatingman. Naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, nagkauban lang kaniya, pakisulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, makikuban ako. Iakita sa mga pag-antos o pagagulo sa kasubo. Nakasayo siya sa ligilang kay naa siya, na nagauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa lamang siya, kay ikaw iatiman niya. Naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, lakauban lang kaniya, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, lakauban lang kaniya, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, ang Diyos kahigulungan siya. Dili ka na mag-inusaran, magauban siya, muuban siya. Inihigyo na sa kita magsugod mga igsoon, dalay ko ng Diyos sa Israel nga naghatag ka nato higayon nga makahimo gyapon kita sa nining nga Google Meet. Salamat sa Igsoon Jerodel Postrero nga siya mo naghatag nato ini og way aron kita mabati usab sa ato nga mga pagtulunan banang kasulatan. Tuguti ako nga sa dili pa kita magsugod no, mag-ampo sa kita. Atong hangyo ng atong Igsoon Jerodel nga may moampo atong iduko ang atong mga ulo. Gamhanan og dalay nga Dios na ikaw sa kinsa sa mga langit, Ginoo ni matahong nga kahaponon. Aniyo Dios, nagakayusan na sab ang imong mga lagad dinhi sa Google Meet. Ginoo ni matahong nga kahaponon, nagapasalamat kami dako diha kanimo sa imong gihatag mga panalangin sa iglesia, ug man sa among pagsaulo kagabi sa Passover. Salamat kay Ginoo sa imong gihatag nga panahon ug higayon nga nakahimo kami sa sa ulog sa tinudlo nimo nga mga balaang adlaw ug pista alang sa imong mga katawan. Ginoo ni matahom nga kaponon samtang kay magasugod karon sa among topiko pinaagi ni Pastor Consuela. Nagalam kami nga sa gyapon ikaw maghatag kaalam nga langiton nga kaniya aron nga kami nga magpapataling siya mga pulong amo hisabtan magamit ka namo sa pangalagad nga labing lig-on o mapinailubon diha kanimo.
Pagkalamsog kami nga sa gyapon unta ikaw maghatag maayong signal sa mga nahimutangan sa matapos sa kanamo aron mamahimo namo Ginoo ang kinatibuk-an namo nga pagpasalamat ya kanimo. Amo kining pangayoon og gipasalamatan sa imong bugtong anak kamo si Yahshua Mesaya among manluluwas. Amen. Amen. Mga igsoon, no, din nga haponon, din nga itong Google Meet, tuguti ako ninyo nga mahatag o kapi. Ang akong kauban karon si Igsoon Jerodel, o ang ubang mga kaigsuonan. Si Igsoon Edward Nazario, ang atong evangelista diri sa Ormoc. Di ako diri sa ilang panimalay karon kay dito man kami sa Kamigdan sa Katmunay, Riverside, naghimo sa Bulaton sa Passover gabi. O ninihigayon na. O dito sa kami nagakatigom nining malaan nga adlaw. Mga iso na akong tuguti ko ninyong duha kami karon nga mo say-say nini. Ang importansya sa Passover ingon nga fiesta nga gihatag sa Dios nga mga katawhan. O kini akong ihatag nga say-say nini ang atong igsoon nga mabtikon. Ang atong igsoon nga mabtik sa ako lagi hapon sa pungano niya, amon ning tabangan o atong tabangan. Ang atong igsoon sa Ormoc City si Igsoon Edward Nazario, Evangelista Edward Nazario. Sa tanang ato mga kaigsunan, Luzon, Visayas, sa Mindanao, all over the world, kung na-monitor ta karon. Mas buta ko, may hapon natong tanan. Mga kaigsunan, isip usa sa utugyanan karon nga mo hatag o pasiuna aron atong tun-an mga kaigsunan og unsa karon ang importansya sa mao nga Passover. Mga igsoon, atong hibaluan nga ang sukaranan sa atong pagtuo, mga igsoon, mao ang atong mga katawhan nga nauna na dito sa katawhan nga Israel dito sa Egypto. Mga kaigsunan, ato sa nahibaluan nga si Moises isugo sa Dios aron sa paggiya sa iyang mga katawhan nga naulipon dito sa Egypto. Di ba, Pastor Monday? Karon mga igsoon, atong sa nahibaluan nga ang mga katawhan dito sa Israel nakita sa Dios kung giunsa nga ang sitwasyon nila dito nga gidaog-daog, ginasakit, sanglit ang Ginoo, mga igsunan, naghatag og programa, dunay gisugo ang Dios aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Apan mga igsunan, unsa gyud ang tuyo o rason ngano nga ang Dios nagpadala kang Moises didto sa Egypto. Mga igsunan, atong pag-ablihan ang unang tong balasahon nga makita sa sulat ni Moises sa Exodo Kapitulo 5, versikulo 1 nga naganina. O gonya miadto si Moises og si Aaron kang Faraon. Og sila miingon kaniya, si Jehova ang Dios sa Israel nagaingon niya, tuguti ang atong katawhan sa paglakaw o sa paghimo sa pista alang kanako didto sa kamingawan. Mga kaigsunan, tataw kayo ang nisulat sa balaang kasulatan nga kining gisugo sa Dios nga mao sa Moises atong nahibaluan mga kaigsunan nga usa sa tuyo nga ang mga katawhan kuhaon dito sa Egypto tungod kay gusto sa Dios nga ang katawhan nga Israelanon dunay pista nga pagahimo. Mga igsoon, atong nahibaluan nga kadaghan karon sa atong nahibaluan ang mahitabo dito sa yuta sa Egypto. Daghan kaayo ang mga hampak, mga igsoonan, ang gipakita ngadto sa Dios aron lang unta yung salong sila Paraon ug ang iyang mga katawhan kay ang mga katawhan sa Dios nga maong Israelhanon naulipon man sa ilang panahon. Mga kaigsunan, unsa isulti sa balaang kasulatan mga igsoon sa sulat ni Moises sa Exodo Kapitulo 10, versikulo 9. Nag-ingon ni,
Og si Moises mitubag, manlakaw kami, uban ang among mga bata, ug uban ang among mga tigulang, uban ang among mga anak na lalaki, ug uban ang among mga anak na babae, uban ang among mga punuan sa kardero, ug uban sa among mga baka, manlakaw kami, kay kinahanglan kami maghimog fiesta alang kang Jehova. Mga kaigsunan, klaro mga kaigsunan, ang gisulti sa balaang kasulatan nga dili rason nga gisakit ang mga katawan sa Israel dito sa Ehipto aron kuhaon giyahan ni Moises. Ang rason mga kaigsunan nga nung kuhaon sila dito sa ilang pagkaulipon kay gusto sa Dios nga ang katawan sa Israel maghimo og fiesta. Mga kaigsunan, mao kini ang dako kaayo karon nga angay natong sabton. Angay natong huna-hunaon mga kaigsunan. Nga kining importante mga kaigsunan sa pista nga atong ginasaulog karon labi na karon sa panahon sa Pascua. Mga kaigsunan, unsa man ang unang pista nga gitudlo sa Dios nga aron kining ilang gisulti dito sa Kamingawan o dito sa Ehipto mga kaigsunan matuman. Atong basahon mga kaigsunan ang sulat ni Propeta Moises sa Levitico Kapitulo 23 versikulo 4. Ngayon din kini mao ang tinudlo nga mga piyesta ni Jehova. Bisan ang mga pagkatigom nga balaan nga igamantala ninyo sa ilang tinudlo nga panahon. Sa unang bulan sa ikapulo ug upat ka adlaw sa bulan sa tiliwala sa duha ka hapon mao ang Pasko ni Jehova. Mga kaigsunan, unsa ang unang fiesta nga gitudlo ni Jehova sa panahon ni Moises mga kaigsunan? Ang unang gitudlo nga fiesta mga kaigsunan mao ang Pasko mga kaigsunan. Mga kaigsunan, unsa pay dugang nang pamatuod sa sulat niya sa Exodo Kapitulo 12 versikulo 14. Lagingon dinhi. Og kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kanimo. Og pagasaulugon ninyo ingon nga piyesta kang Jehova ngadto sa inyong kaliwatan. Pagasaulugon ninyo kini nga usa ka piyesta pinaagi sa tulumanon nga walay katapusan. Mga kaigsunan, nganong gisiguro sa Dios paghatag ang nauna nga piyesta nga mao ang Pasko tungod mga kaigsunan sa importante nga kini usa ka handumanan, remembrance mga kaigsunan gikan sa pagpagula sa mga katawan sa Ehipto. Mga kaigsunan, kinsa man ang gitudloan sa Dios, gisugo sa Dios sa pagsaulog sa mao nga piyesta. Mga kaigsunan, atong tukiyon ang balang kasulatan sa sulat sa Números Kapitulo 9 versikulo 2 adto sa 3 mga kaigsunan. Nagingon dinhi. Labot pa papasauluga ang mga anak sa Israel sa Pasko sa natudlong panahon ni sa ikanapulo ug upat ka adlaw nining bulan sa hapon. Pagasulugon ninyo kini sa natudlong panahon. Sumala sa tanang kabalauran nini ug sumala sa tanang mga tulumanon nini pagasulugon ninyo kini. Mga igsoon, atong mahibaluan ang gisaysay sa balang kasulatan nga ang papasaulugon sa mao nga piyesta sa Pasko sa natudlong panahon nini bagigsunan ang mga anak sa Israel. Mga igsoon, sa atong panahon karon, labi na kay sa atong panahon kita'y nabutan ini karon nga nagakaulog karon sa mga piyesta, mga may kalibutan sa kabalauran o tulumanon nga gisugo sa Dios pinaagi kang Moises. Mga kaigsunan, eksklusibo ba sa mga katawhan o sa anak sa Israel ang pagsaulog sa mao nga Pasko? Atong tanaw magsunan ang sulat ni Propeta Moises sa iyang sulat sa Exodo Kapitulo 12 versikulo
48. Nag-ingon din ni Wilson. O diha nga ang usa ka dumuluong puyo uban kanimo. Ubot siya magsaulog sa Pasko kang hiyuba. Pag sirkunsidahan ang iyang tanan nga lalaki, ug unya padula siya. Og pasauluga ni ana og mahimo siya nga iyon sa usa nga tawo sa maong yuta. Apan walay bisan kinsa nga dili sinirkunsidahan nga makakaon gikan niya na. Usa ka kasuguan mahimo nga alang sa tawo sa yuta o alang sa dumuluong nga mabot sa taliwala nila. Mga kasunan, ang gisulti sa balaang kasulatan sa atong nang nakita kaganina sa sulat sa Números Kapitulo 9 versikulo 2 ug 3 nga isulti sa mga anak sa Israel nga pasaulogon. Atong nahibaluan din ay maigsunan nga dili lang ang Israelhanon ang gitagaan nga mo'y pasaulogon sa mga pista labi na sa panahon sa Passover. Nga naman, kay sumala sa balaang kasulatan sa sulat ni Propeta Moises sa Exodo Kapitulo 12, versikulo 48, klaro og tataw mga kaigsunan nga pwede mo sa ulog ang mga dumulong. Kinsa man ning mga dumulong mga kaigsunan? Kining mga dumulong mo ning tawag nga mga non-Jewish people. O dili mga Hudyo, mga tao, o dili mga Israelhanon. Mo ni ang gitawag nga mga dumulong. Makasaulog ba? Makasaulog. Mga kaigsunan, unsay kondisyon? Kaya kinahanglan nga pag-sirkunsidahan. Nga naman nga makasaulog ang mga dili Israelhanon. Sa versikulo 49 sa mga kapitulo 12 sa Exodo, nagsulti, usa ka kasuguan mahimo nga alang sa natao sa yuta. Mga kaigsunan, atong sayron pagmayo nga kita wala matao sa langit. Natao ta dinhi sa yuta. It means to say, buot ipasabot mga igsoon nga dili gyud ta makaeskapo sa sugo o sa balaod sa Dios nga kita tanan mosaulog sa Pasko nga gitudlo sumala sa balaang kasulatan sa ato nang gibasa kaganina. Nga naman kay usa lang kakasuguan ang mahimo alang sa mga natao sa yuta. Unsa pay prueba sa sulti sa balaang kasulatan sa Números Kapitulo 9, versikulo 14. Makiksunan na ganoon din eh. Ug kung magpuyo sa taliwala ninyo ang usa ka dumulog ug magasaulog sa Pasko alang kang hinuba. Sumala sa balaod sa Pasko ug sumala sa tulumanon niya na ngan pagabuhaton niya kini. Usa lamang ang inyong balaod alang sa dumulong ug alang kaniya nga natao sa yuta. Mga kaigsunan, ikaduha nga bersikulo prueba nagpamatuod mga kaigsunan nga kung unsa ang gisugo sa Dios ngadto kang Moises sa pagdala niya sa katawan nga Israel nga natudluan sa pista. Mga kaigsunan, kato nga pista nga gitudlo sa mga taga-Israelhanon, apil kay mga kaigsunan ang mga dumulong. Kitang mga dili mga Israelhanon. Nga naman, ang sulti sa balaang kasulatan, nag-ingon dinhi, usa lamang ang inyong balaod alang sa dumuluong ug alang kaniya nga natao sa yuta. Mao gyapon ang pagkasulti sa atong nabasa kaganihan ng isulat. Unsa bay dugang prueba sa balaang kasulatan sa Números Kapitulo 15, versikulo 15 ngadto sa 16. Nag-ingon dinhi mga igsoon, alang sa katalingban, adunay usa lamang ka balaod alang kaninyo ug alang sa dumulong nga nagapuyo uban kaninyo. Usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Ingon kaninyo, mauman usab ang usa ka lumalangyaw sa tubangan ninyo ba. Mga igsoon, atong nasayran mga igsoon, ang ikatulong nga bersikulo nga gisulti sa balaang kasulatan iyang gisaysay sumala sa sulat sa Números Kapitulo 15 nga nag-ingon dinhi,
Salang sa katiling tunay usa lamang ka balaod alang kaninyo. 16. Usa ka kasuguan ug usalang kaninyo o alang sa usa ka dumulong nga nagapuyo uban kaninyo. Intel na dili kabalaan kasulatan. Aron sa paglikon nining mo ang pamatuod nga usa lang ang atong balaod sa Israelhanon o dili Israelhanon. Usa lamang ang inyong lagda sa katuliran. Maingon ang katumulo. Mausap sa pumuluyo kay ato mao siyuta kay inyong Dios. Mga kaigsunan, klaro ug tataw ang ikapito, ang ikaupat nato nga prueba sa nahon ug ang akong kabalauran pagabantayan ninyo. Nga magalakaw kamo niini. Ako mao siyuta kay inyong Dios. Busa ang akong kabalauran ug ang akong mga tulumanon pagabantayan ninyo nga kung pagabuhaton sa usa ka tawo mabuhi siya kanila. Ako mao si Jehova. Unsay matagamtam sa usa ka tawo o unsay maangkon sa usa ka tawo mga igsunan kung mutuman o mubanta kaning balaora kinahanglan man yun nga ipakaulo. Kinahanglan man yun nga sa Deuteronomio 9 magsiya din. Magmatngon ka lamang o bantayan mo ang imong dala sa masikamuton. Kahit tingali lamang niya, may kalimot ka sa mabutang nahikitan sa imong mga mata. O tingali lamang niya, umulag sila sa imong kasiklan, sa imong kinabuhi. Apa, igatudlo. Kung sa itubag, isulti sa bala, kasulatan sa sulat sa Deuteronomio, mga kaisunan, ganong kinahanglan nga ato din sa itudlo sa mga katawan o sa mga atong mga anak. Ganong kinahanglan nga dito bulag, mga kaigsunan, tataw o klaro mga kaigsunan ang papahayag sa balang kasulatan sa sulat sa Numeros Kapitulo 9, versikulo 13, nga kung ang tao mubiya o muhunong sa pagsaulog sa Pasko, kana nga kalaga pagaputlon gikan sa iyang katawhan. Delikado, Pastor Mande. Unsa ka kuyaw nganong gikinahanglan gyud nga itudlo sa mga katawhan sa mga anak? Kay kung mubulag mga kaigsunan, putlon ka sa iyang katawhan. Pero musugot bata sa akong pagpaligkamot sa manako na bautismuhan ko ug di ko makalimot 1986 sa pila ka tuig mga kigsunan nga atong tuman pagbantay niini labi na kay kini nga mga Pasko dili nako malimod or dili na mo kalimtan nga kini mo ay gipatuhop sa tagsa-tagsa mo kasing-kasing sa mga pastor o sa mga mabubuhat gikan sa Mindanao sa unang mga panahon. Nga gani nakatuhop na sa mga kasing-kasing nga kini nga Pasko pagasaulugon yun sa walay katapusan. Mao mga igsunan ang iungdan. Ngano nga kasaulog kita sa pag-celebrate sa Pasko ni Jehova nga atong gisaulog kagabi. Nga naman dakong peligro may igsoon kung ato kining pagahunungon o atong pagaundangon. Kay unsay hinungdan? Pagaputlon gikan siyang katawhan. Musugot bata maigsunan nga maputol ta isip mga katawhan sa Dios. Pastor Mandi murag di siguro may pagot. Ha? Pastor Mandi masugot bata nga maputol ta sa katawhan sa Dios. Dili gyud. Nga naman ang atong gitinguha nga kinabuhi nga walay katapusan. Ang atong gitinguha nga gisaaran sa Dios sa Israel nga iyang pagaluwason. Og dili ta diha maipon sa iyang katawhan maigsunan. Wala tay kaluwasan. Nga naman ang Israel man kung gitagaan sa Dios, gisaaran sa Dios nga iyang pagaluwasan. Kung maputol ka diha maigsunan, di ka na konektado diha sa iyang katawan ng Israel. Asa man tapadong. Duha ra ato padul nga maigsunan. Kinabuhing dayon o kamatayon. Mo ni ato takos sunahon
ang panahon karon. Nganong nagapadayon kita sa pagtuman o sa pagbantay sa mga pista, labi na sa pista sa Pasko, mga igsoon. Mga igsoon, aduna karon usa ka bersikulo nga ila karon ginahawiran. Usa ka bersikulo nga mo ilang foundation sa ilang pagtuo. Nganong wala sila magapadayon o nganong nihunong sila sa pagtuman. Unsa kini? Kining nasulat sa balaang kasulatan sa sulat ni Moises sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 43. Unsa kini nga bersikulo nagsulat? Ato ning klarohon magsunan, mao ning hinungdan nga si Pastor Mandy naninguha nga himamat sa atong tanan mga kitunan, ilabi na sa mga katawhan nga naa sa gawas nga naminaw usab dili karon aron masuta, aron malandi ang lintunganay nga gamot sa kamatuoran nga amoy atong gabayan nga makadangat kita nga nang gisaad sa Dios nga kinabuhi ni walay katapusan. Unsa man kini ang ilang gibatayan nga bersikulo nga ilang sad nga gibasihan nga di na daw sa ulugon ang pista sa atong mga katawhan nga dili mga Israelano. Exodo 12 bersikulo 43. Dingon din. Og si Jehovah mayon kang Moises og kang Aaron. Kini mao ang tulumanon sa Pasko. Walay bisan kinsa nga dumulong nga makakaon gikan kaniya. Mga gigsunan. Unsay gisulti sa balaang kasulatan sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 43. Dunay sulti si Ginoong Jehovah ngadto kang Moises. Unsa kini? Ang tulumanon sa Pasko kinahanglan walay bisan kinsa ka dumulong nga magakaon gikan kaniya. Kini nga bersikulo magigsunan nga gigamit karon sa kadaghanan nga lahi sa atong gituohan. Mga kaigsunan, kining balaang kasulatan nagasumpaki ba ni? Nganong gapadayon man ta? Ang uban nganong gahunong man? Unsa man joy prueba sa balaang kasulatan? Atong balikon og basa ang atong gisulti kaganiha sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 48. Kung tinuod ba nga ang dumulong di gyud makasaulog sa piyesta sa Pasko, atong basahon balik. Og diha nga ang usa ka dumulong mupuyo uban kanimo. Buot siya makasaulog sa Pasko kang Jehovah. Pagsirkunsidahan ang iyang tanan nga lalaki. Ug unya paduula siya og pasaulogan niya na ug mahimo siya ingon sa usa ka nga natawo sa maong yuta. Tinuod mga kaigsunan ang gisulti sa balaang kasulatan nga ang dumulong dili makasaulog, dili pasaulogon kung dili paga sirkunsidahan. So pastor, sakto ang gisulti nila pastor sa Exodo 12:43 nga ang dumulong dili pasaulogon. Pero di pasaulogon kung dili Circumcision. Wala circumcision. kung walay circumcision. Mo na laptop nga istorya mga igsunan, mo na klaro kayo mga igsunan nga di gyud makasaulog ang dumulong o ang dili mga Israelhanon kung dili di ay circumcidahan. Karon Igsoon Edward, unsa man ang circumcision nga wa sila kasabot nga aron makasaulog. Mga kaigsunan, nindot kayo nga pangutana ang imong gisulti Pastor Mandino. Kini nga sa isay mga igsunan alang kanako murag usa kini ka tinago alang sa mga katawan sa Dios. Nga naman daghan ang nangalipat niini mga igsoon. Daghan ang nangasipyat niini nga mao nga pamahayag. Nga naman unsay buot ipasabot sa balaang kasulatan sa circumcision na gisulti sa balaang kasulatan aron ang mga dumulong may kalambigitan o makaambit or naay chance or pribilehiyo nga makasaulog sa Pasko. Unsa kini nga circumcision? Unsa isulti ni sa sulat ni Apostol Pablo mga igsunan? Aron atong masabtan mga igsunan kung unsa kini klase nga circumcision. Nga naman kay kini mga igsunan angay natong tukion kay kanato niabot ang katapusan sa kapanahonan. Kita karon na naabtan niini nga mao nga sitwasyon. So,
ang balaang kasulatan atong pangutanon unsa kini nga klase nga circumcision matod sa pangutanan ni Pastor Mandy Branswell. Kolosas kapitulo 2 mga igsoon versikulo 11 ngadto sa 12. Naging din. Diha kaniya usab kamo nakadawat sa circumcision nga dili hinimo sa mga gamot, kun dili sa circumcision nga pinaagi kang Kristo, sa diha nga nahugasan kamo sa unodnon nga lawas, o sa kalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo, nga niini kamo usab gibanhaw uban kaniya pinagi sa pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Unsay buot pasabot sa circumcision nga gisulti sa balaang kasulatan mga igsunan aron ang mga katawhan nga dili Israelanon may kalampigitan o dunay chance o dunay pribilehiyo nga makasaulog sa Pasko o sa pista nga gitudlo sa Dios sa katawhan nga Israel. Ang circumcision nga giingon mga igsunan dili literal. Unsa man siya? Circumcision nga gitawag kini nga bautismo. Mao ni mga igsunan ang circumcision mga igsunan nga gisulti sa balaang kasulatan. Bautismo. Dili ini pag-circumcision nga literal mga igsunan nga pinaagi sa iyang panit. Unsa kini? Og gikalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo. Bautismo mga igsunan. Unsay pamahayag ni Apostol Pablo siya ang sulat sa taga-Roma kapitulo 2 verso. Kabahin ini mga igsunan nga mga circumcision mga igsunan. Atong basahon ang sulat ni Apostol Pablo sa sulat niya sa Roma kapitulo 2 bersikulo 28 o 29. Dingon dinhi. Kay ang usa ka tawo dili tinuod nga Hudiyo kunang iyang pagka-Hudiyo anaara sa dayag nga panagway. O ang tinuod nga sirkunsasyon dili ang anaara sa dayag diha sa lawas. Kay ang tinuod nga Hudiyo mao kadtong tawo nga Hudiyo diha sa kinusuluran sa iyang pagkatao. Ug ang tinuod nga sirkumsasyon may usa ka butang nga iya sa kasing-kasing espirituhanon og dili sumala sa mga litra sa kasubuan siya magadawat sa pagdalayeg nga dili gikan sa tawo kun dili gikan sa Dios. Makigsunan ang sulti sa balaang kasulatan dinhi atong makita atong nahibaluan nga ang katawan sa Dios sa unang mga panahon nga tawag mo Israelanon o mga Hudiyo. Sa panahon nato karon maigsunan dili na importante ang imong pisikal nga usa jud ka Hudiyo. Ang sulti sa balaang kasulatan maigsunan ang tinuod nga Hudiyo o katawan sa Dios ang naa sa kinasuran sa iyang pagkatao maigsunan. Dili ang imong makita karon. Atong makita maigsunan labi na sayon ra kayo ang identity karon sa mga Hudiyo. Nga naman kaya kasagaran ana sila ipandong sa ilang mga pastor sa tawag ana kipa. Nay mga kipa. Unya ang uban gakwintas-kwintas na Star of David. Kasagaran sa akong nakita, mo gina ko may ilhan nga mga Israelanon o mga Hudiyo. Pero dili na mao ang gisulti sa balaang kasulatan ng igsunan. Dili ang personal, kundi dili ang unsa man ang kinasuluran sa iyang kasing-kasing. Unsay pahayag niya? Ang tinuod nga circumcision may usa ka butang nga iya sa kasing-kasing espirituhanon ug dili sumala sa mga litra sa kasubuan. Unsa nga circumcision? Ang sa kasing-kasing mga kaigsunan kanang circumcision nga unsa nga espirituhanon. Nga mao ang sumala sa Kolosas 2 bautismo mga kaigsunan. Nga naman mga kaigsunan. Unsa sulti sa sulat ni Apostol Pablo sa 1 Korinto kapitulo 12 versikulo 13. Diyon sa kiniya pagsaysay mga tungod mga igsunan ini nga atong gikahisgutan nga mao nga espirituhanon. Naingon siya dinhi. Kay pinagi sa usa ka espiritu itang tanan mga Hudiyo o mga Kristiyano malaulipon o mga taong gawas. Ingon siya dinhi. Na bautismo kadto sa usa ka lawas ug gitang tanan gipatuhok sa usa ka espiritu. Gibautismoan diha sa usa ka lawas. Gibautismohan kita magigsunan o Pastor Mandy
Diya sa usa ka lawas. Ha? Mo ni ang prueba sa balang kasulatan nga tataw kaayo maigsunan. Ya kato circumcision nga gisgutan sa balang kasulatan kasulod sa atong kasing-kasing pinagi sa bautismo, gibautismuhan kita diya sa usa ka lawas. Unsa man ning lawas? Nasigutan sa atong balang kasulatan kung atong sayron. Lusas 1:18, Lusas 1:24, ang lawas nga mao ang iglesia or church mga kaigsunan. Mao na maigsunan nga naman kay diha ituho ang usa ka espiritu. O sa sulti dira, wala na yung mga Hudiyo or wala na yung mga Israelhanon, wala na yung mga Kristiyanon, wala na yung mga gitawag nga mga dili Israelhanon nga mga tao. Kita nga mga gitawag mga hintil. Usa na ta diha kung nabautismuhan ka mga kaigsunan. Mo na dakong sekreto nga nung gapadayon ta nganong importante kanato ang pagtuman o pagbantay sa mga pista ilabi na sa atong unang pista karon nga tuig nga mao pista sa Pasko. Nga naman kay kini nga balaod mo eksaran kung atong sukaon sumala sa atong gisaysay kaganihan sa unang atong sita sa dibasa nagapadayon kini sa atong panahon karon. Nga naman kay ang sulti sa balaang kasulatan pagatumanon kini pagabantayan kini kay usa kini katulumanon nga walay katapusan. Unsay prueba? Kay kung nataw ka sa yuta, madumulong ka man, usaray atong labdan. Mao ni nga klaro nga igsunan, sulti sa balang kasulatan nga angay natong barugan, angay natong ipasigarbo mga kaigsunan nga ang atong gihimo karon dili kawang, dili mao-mao lang, dili lang tinumo-tumo sa usa ka tawo, dili lang hinimo-himo sa atong elder, kundi sugo kini sa unang panahon hangtod karon sa atong mga kapanahonan. Nga naman kay mo'y sugo sa Dios nga atong pagabantayan. Kung matuman mga igsunan nga kini atong ginabuhat mga igsoon, nga nabautismuhan ta sa usa ka espiritu o nabautismuhan ta sa usa ka lawas mga igsunan, unsay gisulti sa balang kasulatan. Tapos Pablo sa sulat na sa Galacia kapitulo 3 versikulo 28 ngadto sa 29. Dayon sa din walay Hudiyo ni Kristiyanon, walay ulipon ni gawas, walay lalaki ni babay, kay kamong tanan usaran diha kang Kristo Jesus. Ug kun kamo mga iya ni Kristo, lan kamo kaliwat ni Abraham, mga manununod sumala sa saad. Magigsunan kanindot kayo sa pulong sa balang kasulatan nga ato karon nahibawan. Klaro kayo magigsunan, no? Kung nabautismuhan ta sa usa ka lawas maigsoon, dunay dugang prueba ang balang kasulatan na alang kanato. Ngaon sa wa nay mga Hudiyo, wa nay mga Kristiyanon, wa nay mga ulipon o gawas, tagagawas, way lalaki, way babae. Nga naman na usa ta diha kang Kristo. Unsa na siya? Sa usa ka lawas diha kang Kristo. Unsay sulti? Kung naata kang Kristo, mga kaliwat kita ni Abraham o mga manununod sumala sa saan. Mga kaigsunan, ang gisulti kaganiya sa atong nabasa nga kining balaod o kabalauran o sugo o tulumanon nga gisulti sa Dios ngadto kang Moises nga balaod kini nga walay katapusan sa tanang kaliwatan. Kaliwatan ba ta maigsoon? Ikaw, nga naminaw karon, angkon ka ba nga kaliwatan ka? Siguro, igsoon, di ka lang muangkon nga kung wala ka kang Kristo. Basta man din. Oh, tinuna. Oh, nga naman, kay kung kita anaa kang Kristo, sa pagkamatuod, kaliwatan ni Abraham. O kunsa, mga manununod sa saan. Atong hinumduman nga si Abraham, doon ay saan may palapoton. Kunsa mo na? Bakit dagan nga sulat sa Eblanon kung atong usaw-usaw, pero ato lang sa isintro ang atong pagtuon ang importansya sa maong Passover magsunan kung Pasko nga atong gisaulog karon. Mga kaigsunan, kining gisaysay sa balang kasulatan nga gisulti na Apostol Pablo nga circumcision pinaagi sa espiritu or dili sa literal nga pag-circumcision. Gisulti ba kini sa Dios sa unang mga panahon sa wala pa si Apostol Pablo? Atong sutaon ang gisulat
ni Propeta Moises ang Deuteronomio Kapitulo 10 versikulo 16. Kaya atong aron masabtan nato kung kining sulti mag-igsunan ni Apostol Pablo nga circumcision dinhi balang kini sa panahon ni Apostol Pablo mag-igsoon. Atong basahon mag-igsoon ang sulat sa Deuteronomio Kapitulo 10 versikulo 16. Nagyon dinhi. Bosa sirkunsidahon ninyo ang yamis sa inyong kasing-kasing o dili na kamo masukihon. Sa isulti sa balang kasulatan maigsoon, ang gisulti dinhi ni Moises, ni Hiuba, ngadto kay Moises, ang sirkunsidahan maigsoon dili ang literal nga pagtuli, kundi dili Pastor Mandi ang gisulti ang yamis sa kasing-kasing. Unsay prueba nga gisulti sa Dios kini nga pag-circumcision nga diha sa kasing-kasing. Deuteronomio gihapon maigsoon sa iyang kapitulo 30 versikulo 6 nagyon dinhi. Og pag-sirkunsidahan ni Jehova nga imong Dios ang imong kasing-kasing ug ang kasing-kasing sa imong kaliwatan aron sa paghigugma kang Jehova nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing ug sa bugos mo nga kalag aron mabuhi ka. Mag-igsunan sa Deuteronomio Kapitulo 10 versikulo 16 ug ang Deuteronomio Kapitulo 30 versikulo 6 nagtukma mag-igsunan nga daan ang gisulti ni Apostol Pablo nga ang pag-circumcision dili sa literal mag-igsoon kundi dili ang pag-circumcision diha sa kasing-kasing. Nga naman daan ang gisulti ni Jehova nga atong Dios nga unsa ingon siya dinhi usbon ako taga-sirkunsidahon ni Jehova nga imong Dios ang imong kasing-kasing ug ang kasing-kasing sa imong kaliwatan. Sila ra ba ang gisgutan magsunan hasta pa ang kaliwatan aron matuman ang gisulti sa balaang kasulatan nga kung kita kaliwatan ni Abraham manunod sa saad. Apil mga kaigsunan kitang tanan karon nga kinahanglan mo sa ulog ta sa Pasko kinahanglan maigsunan masirkunsisyonan. Unsa nga sirkunsisyon? Mao ang bautismo. Unsa nga bautismo? Diha sa usa ka lawas nga mao ang iglesia mga kaigsunan. Muni klaro ug tataw ang nisulat sa balang kasulatan nganong gapadayon tabag sa ulog sa Pasko mga igsunan. Importante kini mga igsunan, dili lang ang paglakaw nila gikan sa Ehipto. Nga naman gusto gud sa Dios nga ang makatawhan sa Israel sa unang panahon mualagad niya maghimo gid og piyesta. Mao sa nay usa ka rason nganong gisugo sa Dios si Moises dito sa Ehipto mga igsunan. Mga kaigsunan, kung kita nasirkunsidahan na pinagi sa kasing-kasing mga kaigsunan, unsa naman ang tawag nato mga igsoon? Gitawag pa ba kita og mga ulipon o mga dumulong mga igsoon? Pastor Mandi? Dili na. Atong sutawan Pastor Mandi ang gisulat ni Apostol Pablo no? Sa Episo Kapitulo 2 versikulo 18 ngadto sa 19. Kay pinaagi kaniya kita nga duruha adunay kagin ngadto samahan pinagi sa usa ka espiritu. Magigsunan basig lahi ang inyong nabasa diha ug lahi nagsulod nato kini atong gigamit magigsunan dili nimo ang bugna nga translation nga igsoon no? Pinadayag ni nga atong gigamit nga igsoon. Usbon ako ingon sa dinhi kay pinaagi kaniya or pinaagi kang Kristo. Kita nga daruha adunay kaagian nga samahan pinagi sa usa ka espiritu. Busa kamo karon dili na mga langyan o mga dumulong kundi mga katagilungsod sa mga balaan o mga sakop sa panimalay sa Dios. Mga igsoon,
Kung wala ka mabautismo sa baong usa ka espiritu, kini nga espiritu ang atong diskutan nga igsunan nga pinagi sa bautismo diha sa kasing-kasing nga gitudlo sa balang kasulatan kay tinuod nga istorya ang gisulti sa Biblia nga ila karon gibarugan sa atong mga kaatbang nga wa gyud sa ulogon nga Passover tungod kay dili pa sa ulogon ng dumulong sumala sa 12:43 sa Exodo. Dili ka makasaulog kung dili ka paga-circumcisionan. Mga kaigsunan, bantayan sad nato mga kaigsunan kung kanang circumcision nga atong gidawat mao ba ang usa ka espiritu, mao ba ang usa ka lawas mga kaigsunan. Nga naman atong masabtan ang gisulti sa balaang kasulatan sa taga-Epeso nga sulat na Apostol Pablo nga naingon sa dinhi mga sakop sa panimalay sa Dios. Mga igsoon, Pastor, Monday, unsa man nagbot pasabot aning panimalay sa 1 Dios? Timoteo 3:15. Mga kaigsunan, ang panimalay sa Dios or balay sa Dios mga igsunan, mao ang iglesia sa Dios. Basahon sa nato mga igsunan. 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Kung malangan manugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Unsa ang panimalay sa Dios mga igsoon? Sumala sa Biblia 1 Timoteo 3:15 iglesia sa Dios. Unsa kining usa ka espiritu? Unsa kining usa ka lawas mga igsoonan nga din gibautismohan ta sa usa ka espiritu o bautismohan ta sa usa ka lawas nga nahimo katang sakop sa panimalay sa Dios kamala ni Apostol Pablo sa Epeso 2 bersikulo 12. Unsa kini? Sumala sa balang kasulatan, mao kini ang iglesia sa Dios. Mga igsoon, kung muangkon ka, kung magpakita ka sa mga katawhan nga ikaw usa ka iglesia sa Dios mga igsoon. Unya, wala ka mutuman sa gisulti sa balang kasulatan. Naputol ka sa pagsaulog sa mga Pasko o sa kamalauran nga gitudlo niyo bangat kang Moises. Kung atong sayton mga igsunan, putlon ka sa iyang katawhan. Katawhan pa ba ka sa Dios? Mahimo pa ba kang iglesia sa Dios? Kung maputol ka mga igsunan, dili na mga igsoon. Nga naman, ang connection, ang pagtuman sa Pasko sa unang panahon, nagapadayon ka na hangtod sa atong panahon karon sa natudlo usab nga panahon. Unsay natudlo nga panahon? Sa unang bulan o sa kaupat ka adlaw mao ang Pasko. Mga kaigsunan, dunay mga lain-lain pundok karon sa timuhan. Kanaga sa ulog sa Pasko nga dili mao ang natudlong panahon. Unsa may atong pasikaran na Pastor Mande? Wala jud. Muna maligsunan. Kani tinago ni nga pagtulunan sa Dios. Usahay ang bago pa lang makahibaw ani mga sita sa bersikulo usay makuratan nga naa di ay na. Mga kaigsunan, atong hunahunahon, atong isugal ang atong kinabuhi nga walay katapusan sa doktrina o sa tudlo lamang nga walay igong basihanan sa balaang kasulatan. Pastor Mante murag di ni masugot bisan si Evangelist Zero del Postrero. Di sa di mosugot nga atong isugal ang atong kinabuhi aning mga pagtulunan nga dili pinasukad o dili subay sa balaan nga kasulatan. Nga naman, mga kaigsunan, kinahanglan gyud ta musubay sa lagda. Nga naman, kay kung naata sa iglesia sa Dios may igsunan sa iyang katawhan ng mga Israel, kung sa gisulti sa balang kasulatan, Pastor? Sa Galacia? Israel sa Dios. Mga kaigsunan, Galacia 6, versikulo 16. Anak, yun din eh. Ang kalinaw o kaluoy manaon ta sa Israel sa Dios. Unsa sa tanang nga tagalakaw subay ni ining nga lagda. Ang lagda nga gisgutan mga igsunan sa bilang kasulatan nga aton gibasa kaganina. Atong gisaysay kaganina. Mga tulumanon, mga kabalauran, mga sugo sa Dios, nga mga piyesta. Usa na nang igsunan apos kon kini pagsaulog sa Pasko mga igsunan. Ngayo pa. No? Kung mutuman ta mga igsunan, itawag kita og mga Israel sa Dios o mga iglesia sa Dios nga sakop man kita
Sumala ni Apostol Pablo sa Efeso 2 kapitulo 12 kapitulo 2 bersikulo 12 nga kita sakop sa panimalay sa Dios. Nga panimalay sa Dios 1 Timoteo 3:15 mao ang iglesia sa Dios. Gidugangan ni Apostol Pablo sa Galacia 6 bersikulo 16 gitawag sab kita og mga Israel sa Dios kung nagsubay kita nining maong lagda. Pastor Mande, atong nahibaluan, atong nasayran, atong natuki sa balaang kasulatan nganong sa ulog tag Pasko pastor. Gano man kay sumala sa balaang kasulatan gisugo kini sa Dios sa iyang mga katawhan nga Israel og sa atong panahon karon nga dili mga Israelhanon. Ngano man kay kung putlo nato ang pagsaulog sa Pasko, Pastor Mande, klaro ang gisugda sa Números kapitulo 9, bersikulo 3, putol ta siyang katawan. Ako nasayod mga igsoon ug mga higala nga naminaw karon, walay musugot nga putlon ta gikan sa pagkakatawan sa Dios. Sanglit dili dakong sayop, dili mahimakak kining atong gihimo ang pagsaulog sa Pasko ni Hiwa mga igsoon. Ngano man kay tulumanon kini nga walay katapusan. Pastor Mande, kanang jutay na ito nga hinauti mo ning dugang pang explanation sa importansya sa mga Pasko, Pastor. Okay, salamat Igsoon Edward. Salamat sa imong gipakita. Nindot kayo ang imong gipahayag karon. Mga kaigsunan, no, kini nga fondasyon sa iglesia, doktrina kini sa iglesia talaga. Nga gipahayag sa atong tik ng evangelista diri sa Ormoc. Sige kayo sa nani ako karon sa panimalay sa atong igsoon Edward Nazario sa Ormoc City. Kay dinhi na kita og signal kay dito sa bukid sa Ormoc dito sa Kambingtan wala may signal dito. Mga igsunan, daghan ang nangutana, daghan kayo ang natingala bisan ang mga karaan nga membro sa iglesia. Ngano ka nga nakalimot naman sila ng igsoon nga doktrina man sa church. O ngani ang atong elder, si Elder Liberato Cabardo nagtudlo ini nga Passover mga kaisunan. Nga usa kini siya ka bantayanan gyud alang sa mga katawon sa Dios. Ngani nagsulat si Elder LG Cabardo ngadto kang Elder PC Caninio dito sa Binalunan, Pangasinan. Niadtong nagnyadtong 1960 pa, July 31, 1960. Nagsulat si Elder Liberato Cabardo kang Elder Carinio sa Pangasinan may tungod sa nini nga pista, ningon gid siya sa ulong nini nga Passover. Ningon sa dinhi sa katulo niyang paragraph siyang sulat ngadto kang ikapat nga paragraph siyang sulat ngadto kang Elder PC Carinio sa Binalunan, Pangasinan. Dear brother in the Lord, our Savior. Ningon sa dinhi ako nang idritso no sa third nga ikapat nga paragraph. In regard to the Redeemed Church of God, yes, truly I was fully convinced and their doctrines, especially the pagan holidays and the God's holidays, which I know that we are keeping or celebrating yearly. The Passover and the 14th day of the first month of the sacred year, Abib. So, and the first of unleavened bread. So, klaro kayo may sinano, ang gihatag nga pahayag ni Elder sa tuig pa, 1960 pa, nagpahayag na siya. Kumbinsido siya sa doktrina may tungod sa mga fiesta, o labi na ni ining doktrina may tungod sa Passover o Feast of Unleavened Bread. Mga igsoon na nagpasalamat ko dako nga doon na karoy mga pipila ka mga igsoon sa Katmunay o sa Kambingtan o sa Ormoc City misinan nga akong mga parente nga naghinahinay na o pamalik mga igsoon na. Dili ka hinahinay gyud. Kay miintra na gyud sila sa atong Passover. Mga pamilya, mga kaisunan diehard kaya dito sa unang mga panahon sa kang Elder Dalito Cabardo. Akong ipakita kanila may sunan kining leksyon o kining mga sulat. Kining leksyon igsoon ako lang ning gusto kay ang topic ni Igsoon Edward Nazario, Evangelista Edward.
may tuon man sa Passover. Kay Passover man gyud mission karong mga adlaw no. Niya din ni leksyon mga isunan sa leksyon 15 Sabado, April 10, 1993. So, kini nga leksyon, no? Ako ning gusto nga, dugay, ipakita ko na sa una ninyo ni, pero wala na ako ni natagaig detalye yun. Pero karon ako ning detalye tuod kay tukma kini sa gihatag nga pahayag sa atong igsoon nga si Igsoon Nazario. Nagyon din mga igsoon sa pahamangno. Kinsa nagsulat ini, kay doktrina kini. Yan gani nga leksyon, doktrina kini sa church. Elder Liberat Darlito Tigabardo, Philippine Mission, Paharis Avenue, Pagadian City. So ninyo siya din siya no, mamangno niya. Karon ato nga sayran nga siyuban nagsugo kang meses kang aron nga mga Israelanon magkuha og karnero ihalad sa mao nga Pasko ni Jehova uban sa pagkaon sa tinapay nga walay lebadura sa Pitsa 14 sa mao nga naunang bulan sa tuig na maong bulan sa Abib kon Nisan. Muna siya ang pamangno. Dunay pangutana dire. Saon sa nga kamatuoran nga Pitsa 14 mao ang Pasko ni Jehova. Kadahong pangutana ini. Mao siya niya hindi hatag ang bersikulo Exodus 12 verse 18 o 17. Gibasa na gyapon na sa atong igsoon no. Dunay ang pamangno dire. Ato karon na sayran nga ang Pitsa 14 mao ang naunang adlaw sa tinapay nga walay lebadura. Og mao kini ang tinapaya nga walay lebadura nga gipistahan og 7 ka adlaw na mao karon ang pagkaon usab sa mga tinapay nga walay lebadura. So moingon mo din na gyud ang uban wala lagi ko lagi sa iglesia. Igsoon kini nga espiritu ha nga gyud Igsoon Edward espiritu ni Nebel Cabardo Liberato Cabardo sa iyang gipamahayag nga since 1960 o kini gipamatudan ni sa atong mga igsoon nga mga karaan sa iglesia. Doon na igsoon sa New Zealand. Ningan siya, tirod ka na, igsoon. Tirod ka na, nga sana, mga niya na pa mga tuwiga. Bata pa ko, batan pa ko, nagsaulog talaga kami, anak. Pero ningan siya na, tibulong mo lang ako. Nga mga ministro, nga unta iya mga suon. Ni Elder LG Cabardo. Dili lang kayo suon, tungkol kay kausa. Suon pagid kayo sa iyang pamilya. May biya na may sunan. Buot lang katon kini nga doktrina may tungod sa Passover. Gusto niyo nimo diha gani sa imong wali kung imong lang katon igsoon, imong putlon. Putlon pug ka. Tingon nga katauhan sa Dios. Niya pa rin hima sunan no? Daya pangutana rin siya. Daya pamangno mo disulta sa ikapat nga pangutana. Unsa nga kamaturan nga maong Pasko ni iba maong panahon sa pagkaon nila. Og sa unod sa karnero sa bang kapay nga walay lebadura Exodus 12:1 ngadto sa 8. So klaro kayo sa no. Modrito ta sa pahamangno. Niya siya karon matinaw na kayo sa ato panunduman. Nga katong tinapay nga walay lebadura nga ginakaon sa mga Israelihanon sa Pasko ni Jehova uban ni adtong karnero kadto referado kang Kristo. Kay siya mao ang karnero sa og tinapay nga gipistahan og 7 ka adlaw naginganlan og fiesta sa mga tinapay nga walay lebadura. So igsoon no muna nga daho kay ning issue nga natinga jud ko nga makigbiso sila nini nga dili na Passover dili na ay o panihapon na lang ug gani humani lang sila dili na gyud sila maghimo og paghimo pa sa pagpangilin o sa pagpista ilabi na sinan sa pista sa mga tinapay ng walay lebadura. Kini nga leksyon sa Pagadian kuan siya eskwela sabatika may sunan Abril, Mayo, Hunyo 1993. Hindi pasundan pag din siya og lain nga leksyon. Leksyon gihapon sa eskwela sabatika mao gihapon didto gihapon ni sa Pagadian gikan. Ang pitsa gihapon ini, ang bulan gihapon ini gididikar Abril, Mayo, Hunyo 1994. Kini nga blue 1993. Kini nga usa nga busag white 1994. Mao gihapon mga igsoon kumbaga inpalig-on gud niya. Ipalig-on gud niya igsoon dito sa atong kauluhan sa unang panahon nga tinuod yun ni ang uluhan ang Passover o Pasko o
ug ang balaan nga panihapon sa Ginoo. Ang pangutana naman niya, unsa ang mapahinumdom nga sugo ni Jehova? May tungod sa Pasko. Dito nung 16 ba? Kung nato nang basahin siya sa uloga ang bulan sa abit. Mao kini ang Pasko ni Jehova. So, klaro kayo sila, no? O kunya, 11, 12, ang iya din nga pahamang siya. Karon atong nasairan nga ang Pasko ni Jehova o Passover. Ipasaulog, ipasaulog sa ikanapulo o upat daw kung subang sa bulan sa 14. Sa iyang haunang nga bulan sa tuig, sa bulan sa Abit, kalendaryo sa Biblia, na koresponde sa bulan sa Abril, sa kalendaryo sa Roma. So, ini mga kaisunan, klaro jud kaayo ini nga mga butang nga bisan nini yaghapon nga gidugangan sa mga pahamang no may sunan. May gani pahamang no dili ni siya kuan iya gani siya nga nasa mnora nga butiya pasabot sunan. Din hinining puntuha atong nasabtan nga si Kristo mikaon sa panihapon niadtong Pasko ni Jehova nga mao ang haunang adlaw sa mga tinapay nga walay libadura. Nga sa nang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura sa mao nga Pitsa 15 kay si Kristo namatay man siya sa adlaw sa Pasko ni Jehova nga mao ang Pitsa 14. Sa katumanan sa giingon ni Apostol Pablo nga nagaingon kay ngani ang atong Pasko nga si Kristo ginahalad na alang kanato. Igsoon, mga higala nga namati karon no, makasusubo kay butang ng sangit. Nalipay ko misnan nga ang akong mga umangkon, ug akong mga apo nga sa kamingtan nga nakabati ngini sila nalikon gyud ang ilang una-una og sa kaloy sa Ginoo naghinahinay na sila misnan og pamalik. Tunay mga pito mga kaigsuonan nga miuban kanato sa pagsaulog sa Pasko, sa Passover kagabi nga gikan gyud niya sila sa grupo. Tikaluya gyud sila misnan karon kay naginahinay man mga isunan ang ilang kawala naghinay isunan og kaluya tungod kay sa ilang pagsupak ko isunan sa ilang pagdumili sa pagsunod sa karaan nga mga pagtulunan sa mga kasulatan isunan naginahinay pod og dili maayo ang resulta kay kinigod mo isunan nga mga fiesta ini nga Pasko isunan ilabi na sa atong giwalis ng ni Pastor Igsoon Nazario Edward. Importante kini alang kanato. Igsoon na lang ko yung gusto nga isa ipasabot gyapon no. Ini nganong nga moingon magunang uban ba. Labi na sa mga dili gid gusto mo sa along pista. Panalitan si katong kang sawsal. Gusto lang doon lang ko yung kamay tubagon ni siya. Nga ilang giingon nga sayop kuno si Elder Cabias karabang gingon nga Miss Dalay gitagaag-laig nga no kay bisan kung patay na si Elder Gabando na itong 1975 ngayon lang gyapon kung mag-celebrate siya ang pista igsoon dili ka to sayo ang gihay pahayag ni Elder Cabias kamao si Elder Cabias nga namatay si Elder Gabando 1975 November 2 igsoon namatay si Elder Gabando. O kining nga Mount Zion Reporter nga 1983 nga niingon nga we here in Mount Zion Reporter have been celebrating the fest in Jerusalem some 30 years. So eksakto 1983. We therefore find the absurd and Christian interest of the holidays of great interest, particularly in the light of the Bible prophecy. Dili man na sayo pag yung Elder Cabias nga ang mga dagger dito sa Mount Zion Reporter nag-celebrate kay buhay pa man ang mga anak ng mga dagger. Si Sister Noemi, dagger folk, mga kaisunan. Dagger gihapon na sila. So pag nga ang mga dagger nagsaulog, iilik ito sa'yo, may sunan. Bisan sa 1993. Muna yung usa nga butang na tagaan na itong pagtagan. Kung ningon na ba sila, kini ko nung doktrina may tungkol sa pista, Igsoon Edward, matug pa ni kanang pastor nila sa katong righteousness, truth and justice. Hiwi ko na ning doktrina.
Kung mayon gani ka nga hiwi ng doktrina kini nga pista. So hiwi day ang Dios kamoy naghimo nini. Dako kaya na mga isunan nga mo tulubagon. Panyas Biblia, mao kini ang mga tinudlo nga mga pista nga igamantalan ninyo sa iyang panahon. Kasi misod kinini. Siyo ba nga Dios? Ang Dios mga kaisunan. Kung mayon ka nga hiwi ni, klaro, nahiwi, maisunan. Ilang kumayong sila, no? Dako ka na nimo nga pagpanamastamas, igsoon. Gala, dako nimo na nga pagpanamastamas. Magsige ka og research may tungod sa kang Elder Dagger. Naitagan ako pagtagad. Kining mga Church of God, mga Jerusalem Church of God nga dili gusto mo sa pista. Ang ilang igsoon, ang ilang gibasihan sa ilang research, ang Dagger and Porter debate. Mao na, nahigot sila diha. Nahigot sila diha. Igsoon, kung magtuon ka ni kag-research, labi na og research sa katao, kinabis sa katao, sunda ang iyang kinabuhi in the later part sa iyang kinabuhi. Sa latest, kaya nga naman, doon na yung mga research, nga, dito ako obsolete na. Ganong obsolete man? Kaya ka na, ang imong research, wala na gamit. Kaya iba mo na siya sa mga motor. Di ba? Ang debate, dekada 19, mga 1919 pa ito, pa ito mga tuwiga. Porter and Dagger debate. Dito pa sila Dagger sa Amerika. Pangumusta mo siya sa dito na sa Israel siya. Kung sa iyang ibag-uban, kung sa iyang stand may tungkol sa mga festa. Kung sa iyang stand, mga igsoon, may tungkol sa mga pista. Ang stand niya may tungkol sa mga pista, ningon siya. At wala ning basahon, balik ko na ako ni pagbasa. How about the holidays and feast days of Israel? 1971, namatay si Elder Dagger. 1975, 1971, may sunod may nangutana kay Elder Dagger. Kung sa'y pangutana diya sa mga tao kaniya. How about the holidays in Israel? Is it right to observe them? Some say it is, and some tell us that we should not remember them. Ibalik-balik na mo ni. So, sa gikayon ko na, sa gikayon ko niya, igsawali ni Igsoon Edward Masario. Nga kinahanglan, may sunan kong kita, iyan ni Kristo, di ba? Nan, sa ulo kita ni ini. If we are in Christ, we are in Christ. If you are Christ's child, you are one of Israel. And you should remember these days in loving honor and respect to the Almighty. So, mo ni mga igsoon, mga higala, na kung kita iyan ni Kristo, ato inisyang sa ulogon, ingon nga pagtahod sa atong langitnon nga amahan. Sanglit mga isunan, sa Mount Zion Reporter, kung imong mabasahod ang mga life in Israel, ni Sister Ife o Sister Naomi, kasagaran mga kaisunan sa iyang isulat niya about mga pagsaulog nila sa mga festa kay maoy ilang gihimo. Muingon sila nga dili kuno doktrina. Doktrina kini sa iglesia. Ngani si Elder Dagger mingon siya, to whom this message sent, buti pasabot kaninyo kining maong mensahe ako ipadala. Misulti si Elder Dagger mahitungod kung giunsa niya pagsaulog ang mga festa ilabi na sa Pentecostes, sa tabernakulo, ila kining gipahayag mo siya kasagaran ni ini nga mga abasahon sa Judah Magazine. Kung nagpasalamat ako dako nga kita gihapon no nakahipig ni ini, nakatigom kita ni siya aron nga kita mapalig-on ni ini mga igsoon. Nganong mapalig-on kita ni ini tungod kay tulumanon magyud ni. This is an everlasting covenant mga igsoon. Tulumanon kini nga walay katapusan. Igsoon Edward, asa makamangitag walay katapusan nga tapuso no? Mo na ako ipangutanan ganihan mo pastor. Asa ta kita og kanang walay katapusan nga natapos na. Maisunan. Nalipat di silang mga tawhana. Kay moingon man sila nga ang kamatayon ni Kristo mo'y nagtapos nining tanan. Tanaw ra. Ang kamatayon ni Kristo mao kuno nagtapos nining tanan. Igsoon o higala. Dili ang kamatayon nagtapos nining tanan. Ang gitapos maisunan sa katapusan sa kinabuhi ni Jesus mao ang paghalad sa mga hayop. Ngani ang balaod sa paghalad? Wala gyapon na matapos. Kaya kung mayon sila natapos, tanawa. Pwede na ito maghalad.
sa adlaw sa Sabado. Kay sa matag Sabado, sumala sa numeros. Lagi po paghalad. Kining mga pista mga kaisunan. O Sabat mga kaisunan nga, weekly Sabat. Muna ni mga paghalad sa daan nga mga panahon. Saklit sa pag-abot ni Kristo, sumala sa Daniel chapter 9. Kini nga mga halad, di pahunong kini. Di pahunong kini nga mga halad. Saklit sa paghunong sa paghalad sa mga hayop, sa matag panahon nga mabot kining mga pista. Sa panahon mabot ang Sabat. Kung sa ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 12. Busa mga igsoon, iaghat ko kamo nga ihalad ninyo ang inyong lawas ingon nga buhi. Hinangpunon sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Mao ni mga igsoon. So tingali, taas-taas naman ang among nalahad dinhi igsoon Jerodel. Inin doon na ba tayo mga igsoon diha nga gusto mo share alang niining atong topiko karon? Kay kung dili na kamo mo mo share may sunan inin pwede nato ni inunta dinilang kutuba tungod kay mo biyahe pa po ko muli pa ko sa MacArthur to Ormoc may sunan doon na pa na mga kilometro more than 100 kilometers pa nga akong biyahe may sunan. So dalaygo ng Dios nga naghatag ka nato higayon. Nakahimo kita sa pagpakita gihapon sa kamatuoran nga sumala gyud sa balad kasulatan. Salamat ato nga po dalaygon nga Dios ang Dios sa Israel. Amahan nga bala nagapasalamat kami kanimo nga nihigyo na nagapon kami ni nga Google Meet. Nakapadasig kini sa among mga kaisunan dalaygon ka sa walay katapusan amahan. Nga mga pulong nga among gipabati mahimunta ang instrumento alang sa pagpaligon ug labi na sa mga tawo nagduduha may tungod sa pagtulunan nga imong gihatag kanan. Salamat usab sa mga kaisuran na nagpaloy niini tagay pagdugang nga kala mo kahibalo nga programa dinhi sa Google Meet na hinaut untang ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan ug ang kalinaw hidayat maghali mahan diha sa ilabi na sa Balangyot sa Jerusalem. Salig kanimo ang tanan nga bisan pa sa mga butang among gitinguha pag-angkon sa kinabuhi amo kining mabatnan pinagin lamang ug ikaw magbantay ka na man nga sa among sa ulo usab sa nanang adlaw sa fiesta sa mga tinapay ng legbadura makahimo kami sa paghimo nini sa pagkalusalog nini yan nga kini tumalruman nga walay katapusan ining adlaw sa Sabat dayon ka mahan among dawaton ng grasya pinagasen bugto nga na Yeshua Mesiya kamululuwas. Amen. Amen. Okay, thank you. Okay, salamat Pastor. Si Son Edward. Okay, salamat.